matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Webes karon pitsa 14 ning buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, LGU Iligan midaog sa kaso batok sa komisyoner sa Internal Revenue. LGU Iligan zero notice of disallowance ubos sa administrasyong Siaw. Digital queuing system sa Iligan City Waterworks System gisugda na. Panawagan kang De La Rosa nga mo surrender na gibabagan ni Vice President Sara. Walay babag sa pag-aresto kang Bato kung kini gikan sa korte sa Pilipinas. Malita mas gamhanan kaysa konsensya. Balita sa gawa sa nasod, lapas sa 180 ka mga kaso sa anti-Christian harassment nataho sa Israel sa tuig 2025. Mga katawhan sa Indonesia gibabagan ang pagpatukod sa usa ka tigumanan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, midaog sa unang kaso bahin sa buhis ang lokal nga kagamanan sa Iligan og nakadaginot kini og dako nga kantidad nga mokabat sa 113,656,290 pesos. Kini human nga mipagawas og desisyon ang Court of Tax Appeals niadtong Abril 23 ning tuiga bahin sa kasos kagamhanang lokal batok sa Commissioner of Internal Revenue. Gideklarar nga walay gahom o dili balido ang warrant of distraint and levy nga gipagawas kaniadtong Enero 11, 2021. Gipugngan usab ang Bureau of Internal Revenue BIR ug ang tanang ahente nini nga pagkolekta gikan sa syudad sa giingon nga kulang nga buhis nga mokabat sa nasangpit nga kantidad. Kini tungod kay nilapas na ang gikatakdang panahon o limitasyon sa balaod alang sa katungod sa BIR nga mokolekta sa maong buhis. Dako kini og importansya og kayuhan sa tanang lumulupyo sa Iligan. Ang dako nga kantidad nga wala na gibayad mamahimong magamit sa kagamhanan alang sa proyekto, serbisyo publiko o kalambuan sa tibok syudad. Kini usab nagpakita nga lig-on ang baruganan o justisya sa pagdumala sa katigayunan sa kagamhanan. Gibutyag ni Darwin Manubag, City Administrator, atol sa gipahigayon nga flag raising ceremony nga wala na makadawat og bisan unsang notice of disallowance o notice of suspension gikan sa Commission on Audit ang lokal nga kagamhanan ubos sa pagdumala ni Mayor Frederick Siaw. Sumala pa ni Manubag niabot na sa kapin 200 ka mga notices ang naisyo sa miaging administrasyon. Kini adunay dakong kalainan kung itande sa kasamtangang administrasyon. Tungod dinhi naningkamot sa pagkontak sa mga suppliers aron matabangan sila nga dili ma-forfeit ang ilahang mga permit tungod sa mga pending nga isyu kaniadto. Ang notice of disallowance usa ka opisyal nga dokumento gikan sa kuha
nga nagpaila nga ang usa ka gasto o transaksyon sa gobyerno giila nga illegal, dili husto, sobra o walay kapuslanan. Dugang pa ni Manubag, sulod sa milabay nga tulo ka tuig, daghan ng mga programa o proyekto ang malampusong na-address o nahatagan og solusyon. Nahimo kini nga pinaagi usab sa lig-on nga suporta sa tabang ni Chief of Staff Jules Bernie Padilla, Secretariat sa City Project Monitoring Committee, pinaagi sa maong committee, mas nahimong hanay o plastar ang sistema sa pagmonitor sa mga proyekto o programa gikan sa nasyonal hangtod sa lokal level. Gisugda na sa lokal nga kagamanan pinagi sa Iligan City Waterworks System ang Information and Communications Technology Center ang pag-instalar sa bagong digital queuing system sa Iligan City Waterworks System. Main office sa Palao kiniisip kabahin sa palayon nga modernisasyon o pagpalambo sa serbisyo publiko. Pinaagi nini nga sistema gilauman nga mamahimong mas organisado, mas paspas o mas episyente ang proseso sa mga konsesioner o kliyente nga moadto sa opisina alang sa pagbayad sa water bills o uban pang customer service concerns. Tumong niini nga maminusan ang paghuot sa sulod sa opisina sa Iligan City Waterworks System. Mapalambo ang monitoring sa customer queues o mapadali ang dagan sa transaksyon. Kiniisip suporta sa digital information initiatives sa Dakbayan. Balita sa kauluhan, hugot nga gisupak ni Vice President Sara Duterte ang panawagan nga mo-surrender si Senador Ronald Bato de la Rosa subay sa taho sa pagpagawa sa warrant of arrest sa International Criminal Court ICC. Sa usa ka pamahayag sa The Hague, Netherlands, gipaklaro sa Vice Presidente nga walay si bisan kinsa man ang angayang manawagan sa pag-surrender tungod sa unsamang warrant nga dili giisyu sa Korte sa Pilipinas ang dili mamahimong ipatuman sa nasod. Gikasubo usab ni Vice President Sara nga giuna pa sa mga pipila ka politiko ang personal nga interes kaysa pagserbisyo publiko. Ang reaksyon sa Vice Presidente subay sa resolusyong gipasaka sa 5 ka mga miyembro sa minority bloc nga sila sa Senado niadtong Martes nga miauhag kang De La Rosa nga voluntaryong mo-surrender sa mga otoridad. Sa ilalom sa resolusyon gihatagan og katin-awan sa minorya nga historically ang girespeto sa Senado ang judicial o prosecutorial processes nga gikalambigitan sa ilang mga miyembro o kanhi opisyal. Gihimong sanglitanan sa minorya ang voluntaryong pagsurrender nila ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV, Senador Leila de Lima o kanhi Senador Juan Ponce Enrile. Walay babag sa pagpatuman sa warrant of arrest ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado. Kini ang gihatagan og katinawan ni Senate President Alan Peter Cayetano human kini gi-question ni kanhi Senador Antonio Trillanes kinsa nangunay sa pagdala sa warrant bisan dili kini opisyal gikan sa Philippine Center for Transitional Crime nga maoy accredited arm sa Interpol ug International Criminal Court. Miingon si Cayetano nga kinahanglan moagi sa legal nga proseso ang warrant o kinahanglan kini nga magsumikad sa mga korte sa Pilipinas. Mas gamahanan ang unod sa minilyong salapi sa unod sa malita, inay mamatay sa panawagan sa ilaang mga constituents. Kini ang obserbasyon ni Gary Canyo, presidente sa Asian Criminological Society, kalabot sa dako nga ihap sa mga magbabalaod nga nagbutar nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte sa ikaduha ka higayon sa ilang hawanan. Desmayado ang grupo ni Canyo tungod kay nabati nila nga daw nawad-an sa respeto ang Kongreso sa kapin 32 milyon ka mga tao nga nagbotar sa Vice Presidente. Una niini, namasin pa ang pipila ka mga tao nga mabag-o ang ilang hukom apan ilang gipatigbabaw ang pondo nga ilang madawat human sa ilang pagbotar o gipadaplin ang petisyon sa ilang mga sakop sa
nagkadaiyang distrito. O karon sa balita sa gawas sa nasod, ana sa 181 ka mga kaso sa harassment nga nagtarget sa mga Kristiyanon ang nataho sa nasod sa Israel sa tuig 2025. Sumala pa sa Religious Freedom Data Center nga 181 ka mga harassment cases, 109 ang adunay saktong dokumento sa mga kaso. 109 ka mga fully documented nga kaso, 32 kahigayon nga adunay kaso nga adunay kalabutan sa pagpanghulga, pagpangsyagit o pagpanginsulto. Samtang ana sa 12 ang vandalism on religious symbols, 9 ang physical violence o unom alang sa desecrating behavior. Kadaghanan sa mga kaso niini nataho sa Jerusalem nga mao ang mausab ang kabasira sa nasod sa Israel. O karon sa balita sa kinabuhing Kristiyanon, gibabagan sa mga katawhan sa usa ka lugar sa East Kalimantan kon Kalimantan sa nasod sa Indonesia ang usa ka simbahan nga giplanuhan nga magtukod og permanente nga tigumanan. Sumala pa sa mga Kristiyanon nga wala sila nahatagan og building permit kay adunay mga katawhan nga nagbabag sa pagtukod sa nasod tigumanan. Tungod dinhi, nagreklamo ang mga Kristiyanon sa dili makatarunganon nga requirement sa building permit. Sa kasamtangan, nagpadayon gihapon og panagtigom ang mga Kristiyanon bisan pakya sila makakuha og permit alang sa pagtukod sa permanente og mas komportableng tigumanan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon gyapon gimonitor sa Pag-asa ang former Kaloy nga nanihimutang sa 685 kilometros o nahimo ng low pressure area nga naa sa sidlakang bahin sa Biracatanduanes. Og ang dapit sa nasod ang Metro Manila ubang bahin sa Luzon, dinhi sa Mindanao o Kabisayan. Dunay matagamtaman nga manag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak mga pag-ulan panahon sa kapunon, inubanan sa pagpanulog o pagpangilat kini epekto sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan, Siligan, ang kabugnahon ana sa 27 ug ang kainiton musangkos sa 35 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:29 o musahop unya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan, Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonoy B, magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.